ato habol ma, habol man na nila ang tinining nga kihalay sila gahapon. Bantay ha, nganong wala man gibuklas. Ambot nga Buklasan wala eh. nila gibuklas. Ipulit ang atong mga nilabhan para makatulo-tulo. Samtang sayo pa. Kung dili ko ma-high blood, mo mang mata, magpaabot ra po jud mo. Kana kung wa ko nagpahinumdum, wa man po'y makahay-hay ana. Maab talaga ang hapon. Itong mga dinuguan nimo sa banyo ay nya to waswase. Sige rag humol-humol. Pabutan na ako pa. Baya-baya man nakahinumdum og pamubo sa mga bulak. Naanapod guro lain iyang unguani o laag baron. Paglungag niya inig humani mo ana kay na ko ilakwon. Lugawan niya ha. Sige na tag og lugaw pag ikaw magdungag. Pwede nimo bantayan. Ambot lang yun yung mga minyo mo. Wa mo'y kabang kaagan. Aw, hinuon sad makakuha raman mo katabang kay naanad ba mo na gihimo ko ninyo ring katabang. Lisa nga ng mga kalapate. Lisa nga. Dalaga kang way buot. Tulog-tulog ra ni ang tindahan ha. Tas sige cellphone. Makauli lang ko. Kanang kwarta diri sa honos, gihap ko na. Magkulang kay naon niya aw. Dila ra way labod nimo. Uy, wala po. Wala po, Kol. Oo. Wala. Isa ka na. Wala may hinunan, Kol. Sige pangita ato. Ha? Sige pangita ato. Nangutana siya ma kung naa ba daw tay kulafo, ingon ko wala. Awara unsa man dai nagkulapo dira sa rep? Na may kulapo dira. Naa day ma. Tawag ato. Kol!